Giato ka na Reg Manila dito sa L&M Gym. Oo. Abi mo, I used to stay along Paquita Street. That's on Paquita Street, di ba? Sa Sampaloc. At bangyod sa gym, di ako, estudyante ko. Nag-stay ka diha? Oo, nag-stay ko diha. Estudyante ko ato sa Manila and then uman pa niyo ito. Ato ko diha sa L&M. Mananaw lang ko, okay. Alauna magid sa udto ang practice diha. Grabe biya kayo ang ilang Pero tinda ka ng boxer ay diha? grabe kayo. Puno gyud sunod mga dito di kagikan sa. Dili pang commercial, pang pang boxer gyud nga kanuan. Dili pang commercial nga Pang gym. gyud, grabe kayo tong gym, no? Daghan ka dugay ka dito ga ensayo. Dugay ensayo dito nya later on kaluoy sa Ginoo napalit na ko tong lugar. Atong L&M. Napalit na ko to. Pati yuta, pati building. Giguba na ko katong gym dito, gipabuhatan ako 7-story building. Wow. 7 ka palapag. 7 ka palapag, building na to, tibuok building na building. Butangan ako gym sa second floor. Butangan ako second floor tapos na mga dormitories tapos na elevator. Ang galing. Butangan ako. Sus niya to sa sus karon kay wala na ko na maintain, pabayaan ako kay ano sa akong asawa. Gibaligya nag 40 million sa akong asawa. Barato ba kayo? Grabe. Giday bandayo na eh. Lagi kay barato kayo 47 stories. 7 story niya 40 million Likod to siya sa UST. Oo. Hatubangan sa Central Market. Market. Central Market katong diya ko nagpuyo sa Paquita. Gibaligya nag 40 million sa kay Kaila daw niya. Ingo Now, wala pa wala pa nagpirma papili, gidawnan na gud siya, gitagaan na siya kay lagi barato kayo. Barato kayo sa bawaan ako. Pero now, gihatag na lang ako. Well, world champion ka. And wow, you are an icon sa tibuok kalibutan. And pero nakita abi nimo ang what's very impressive sa imo is your humility. Wala ka mabalhin ba? You still you still feel katong imong pag-antos sa bata ka pa. Where you are now, world champion, senador sa atong nasod, madto kag Europe, madto kag Amerika, mga celebrities magpa-picture sa imo. Kay you're a world icon. Tinawad na mayor ako, mayor, kontra kay nako ng hambugiro. Mo gani pinaka-kontra nako sa akong kanabuhikan ng hambugiro. Kay ako manggod unsa may akong ipanghinambog. Ngano man unsa may nga kaptangan nga naato address sa kalibutan. Yeah. Kuan kayang imo. Taga dumala lang ta diri sa kalibutan. Unsa mga butang diri atong ginabuhi mo labay ra biya pagka pumana to lain na pong generation mo labay. Unsa may itong ipanghinambog. To think asa ta nagikan. To think mga kuan kanang ang imong wealth, ang imong material wealth imo nang giantusan, no? O dili na ingon nga tsamba or hinatag or unsa diha. Mura ka nang og sabot Bisaya pa hinaguan ako. Imong hinaguan. Dapat ka nang maging ano ko kanang dili mo ko ingon ana god kay ang ako man god kanang ang akin lang is permintin ako ginahuna na nga asa di ko gikan. Di ba? Who am I? Di ba? Yeah. Na maghinambog ko sa ubang tao, maging arrogante ko, mayabang ko, no, hindi ako ganun. Kadumdum ka tong dula man ta sa Jensen Coronadal, no? And then you hosted a dinner. And then sa atong pag-istorya nag-ingon ka sa ako. Mudagan kog mayor. Ingon ka sa ako. Atong inanta ka nga naman mga tanak ko, ingon ka nga, gusto ko mutabang sa tao. Muna imong tubag, gusto ko mutabang sa tao. And then, karong katabang naman ko sa tao. Ingon ka pa na, karong katabang ko sa tao. Labaw pas mayor ni akong gabuhaton. Ingon ka na. Pero giinanta ka nga, okay makaayo, wag mayor, pero as a world champion na amang kay conditioning requirements na kay mga world events pa nga inanta ka nga sa kongreso eventually senador ana para
makaya nimo, no? And then next time na nagkita ta dito na kas Congress, kay you were honored kay world champion. World champion, no? So even then world champion ka na, you still wanted to serve the people. No, paano ka na, kita ba world champion na ganahag serbisyo sa katawhan, lugar, kung mahatag lang kwarta, sige, mahatag, pero ang imo is more than just money, ang serbisyo nimo. Ang ako among good mayor kay kanang sige kog tabang kay 2004, 2005 nakatabang naman ko. Nasulod ko aning politika 2010. Nagatabang nako sige na og tabang daghan man gyud pangay galisod, mauluoy ko sa mga tao, mag-aris ako maghilak sa kwan, sir. Ano deptos ba makanuli ko, sir, patabang sir. Maghilak din ko maghumot ang kasing-kasing bitaw kay lagi. Pobre kay ko nga pamilya gikan. Lagi sunod. So mao na nga loya sa mga tao, no, na may kwarta ang gobyerno, na may matabang anong napasagdaan man kana sa imong commitment ba maningkamot ta, magkaiusa ta, pero you delivered a strong message against corruption in government. Tama na. Grabe ka imong mensahe ang imo kanang mga corrupt dito na sa prisuhan kanang mao gina ako ang akong pangandoy kanang mga kawatan sa gobyerno gusto na ako mapriso. Gusto na ako mabigyan ng hustisya ang mga mahirap na tao. Kasi ako kasama nila ako. Yeah. Sabi gingon ako sa ilaha, sabi ko ano man ang marating ko, ano kalaking pera ang mahawakan ko, ano mang tugatog ng tagumpay ang mayroon ako. Ang puso ko manatiling mahirap katulad nila. Yeah. At ako ang tanging nakakaintindi sa kanilang sitwasyon. Mao gyud, dulot kay ka diha ba amo nang ang imog yung it's not just a commitment, no? To fight corruption in government, no? Lugar kung lugar yan lang ang goal ko, Mayor, talaga. Ang ebidensya is kung ang intention ko masama, na gusto ko magpayaman sa politika. Hindi ko bakit ko ibibigay yung daang milyon ko sa tao. Lagi sa sarili kong pera, di ba? Sa yaman na ka na. Binibigay ko, binabalik ko sa tao, binibigay ko pera, cash, ganyan. Pwede ko, ba't ko ibibigay yan? Kung may magpayaman ako magano. No, hindi ko kailangan ng mayaman na yumaman ako na ang mga tao naghihirap.